Ayong gabi nimo na amigo. May gabi. Pwede ba na ko may bawan si pundok mo amigo? May bawan Protestant. si pundok. Unsa nga klase nga Protestant? Daghan man ngabot gon mo og kuan 63,000. Ay ari linya sa mga born again. Unsang klase nga born again? Ay nagud na ikaulaw gud imong pundok. Madungog ra kan tiyo dia. Unsa nga klase mo nga born again? Daghan man mga born again. Katon ni sulod po sa kuha diri born again gihapon to. Pero tawag anang under sa United Pentecostal. Unsa ka klase nga born again? Linya lagi ni sa Martin Luther. Lagi mo ni Martin Luther pero daghan magud daghan tawag anang mga Kristiyano o tawag ini mga Protestants nga lahi-lahi pong teachings mo nang akong karuhon unsa mga klase nga born again. Nagtuo sa Ginoo. Ayaw ina pud ka ng ubang Protestante wa pud nagtuo sa Ginoo. Particular. Alam mo na ikaulaw ng pangas mong pundok. Namo go question nimo bro. Lagi ba before ka kay para at least makabalo ang mga tao kung sa imong pundok. Ang punto man ani ang ako ang gituyuan ni dili ko magpaila. Ikaulaw gyud nimo imong pundok ba? Dili. Ako kabalo man ka nga Romano Katoliko ko. Nganong ikaulaw man gyud nimo na imong pundok? Ay ikaulaw na. Di ba imong Kristo nga basta ikaulaw mo ako sa daghang mga tao, ikaulaw ko usab sa atubangan sa kong amahan. Wala man ko ikaulaw to. Wala gani ba? Unsa imong pundok? Ay kun ikaulaw. Unsa pangalan sa imong pundok? Unsa pangalan sa imong pundok migo? The Church of Jesus the Christ. The Church of Jesus the Christ? Narehistro na? Tanong tanawon. Narehistro na wala? Ang amahan des bakak mo nang yawa. Ano sa dun? Nato, murag lagi mo himo kag imuhang kuan ba? Ayaw pag himo, murag gikaulaw mo ni imong pundok. Ayaw maulaw ko kana si imong kuan kay kanang imong Kristo nga imong gituan ug imuhan ni ikaulaw gyud sa tubangan siyang amahan. Simbahan ni Jesus day. Inyo ra din ang simbahan ni Jesus. Ansa? Inyo ra din ang simbahan ni Jesus. Dili tawag anang unya na ako ang sa kuha sa ba kanang ako ang gipangutanan nimo ba? Unsa mo gid nang pundok ka gid imuha? Kung tawag anang particular ba? Ayaw kung tagay ga born again. General man na. Protestant general term man na nga pwede maangkon ni bisang kinsa. Kanang imong pundok ba posible man nagway panganay imong iglesia. Ang padulngan man gud ani kung mangutana ka sa kuang pundok abot buga sa natukod ba na sa linya ba na sa Ginoong Hesus? Normal defensive na kay ka. Normal ra na sa kuha diri nga mangutana ko bisag kinsay tawag anang mosulod basta mo diretso lang kag tubag nga kuan ko mao ni mauna. Kadakan akong tawag na sud diri nga wa mi niabot ana. Ang sa kuha gusto lang gyud ako may bawaan bagay para may bawaan sa mga tao. Ayaw tawag anang kuan so katuling dito mo ang pangalan sa mga iglesia nga gipasakupan. Ayaw na ikaulaw. Di kay naman pud tay right pud sa ato ang pagkatao pud mo kan ako ba sa ako ang wala man kay question ana di sa tinuod lang wala man kay question ana kanang inyong right kay girespeto ko na ang sa ko amang go dinhi kamatuoran ang atong gistoryahan kung maglisod kag litok anang imuhang tawag anang pundok subot ipasabot unsa ka matuoran nga ako ang unsa ka matuoran nga ako mahulat nimo dili man gud ako ang ato ani isang pagtulunan man gud sa kasabot ba di ba wala jud ka kasabot ba gusto nako mahibaw-an ang pangalan sa imong pundok imbis mo tanaw ta ba no isig pagtanaw ka dili ba dili gusto nako mahibaw-an ganin na ra unta tanahuman ana makapangutanan ka kung imo ang gisulti imong pundok mao na bitaw to sakko sa pundok ni Ginoong Hesukristo yati ra sige ingon nimo. Sige. Gina si Kristo jud ka, Protestante nga Luther. Yaga mo nang imo. Pasabot si ang inyong Kristo si Luther kay gikan mamong Luther. Wa pag ni sulti ana. Ingon ka gikan mong Luther. Bag-ora, major premise nimo sa gikan.
Ako protestante ko gikan ni Luther nya karon gikan kay Kristo. So Kristo si Luther imo Kristo. Conclusion. Logic ba grabe. logic? Logic Ay, ba? Logic ba pamukha logic? pamukha sa mga tao. General premise asa gikan ka sa protestante gikan nga Luther. Yung karon gikan ko kang Kristo. Subot ipasubot si Luther si Kristo. Ay, Wa jud ko nisulti ana gyud. lang. Ay, bako lagi ka nasulti. Bago na gani ka nasulti. Murabag ka. Managingon ba nga, general denial is tantamount to the admission of guilt. Magsikag din na, mahikog lagi ka. Masige yung simi mong pangutana. Sige, salamat kay papakutan-on ako nimo. Papakutan ka kay nakasabot ko nga imong gikaulaw ang imong pundok. Kung kinsa man ang imong kauban karon, nagtan-aw sa ato ang live streaming, mo magikaulaw magani imong pundok. Pagkauman. Wala, ako aning kabubuton pero bantay ha, kini nga to ang video is ma-repost ni. Sige. Wala ang ako lang bro ba kay mangutanan lang guguan ng ang pagtulunan ng mga si Maria ba? Isa man ang Maria. Katong silingan ninyo nga inaans man ang giti. Isa man as Maria. Isa na ang Maria. Mama Mary ba? Nagmama na ka. Diba? Mama Mary din niya ba? Mutanan mo. Mabuga mo pa. Mutana misulti. Mama Mary gani na mo kay ang amo ang igsuon man namo Kristo. Tungod sa pagtuo. Manang mama na mo yung mama. Ano di ka na inyong Kristo di wala ni mama? Ha? Jesus. Ano kana di inyong Kristo di wala ni mama? Ngano mang nihimo si Maria nga inahan sa Dios nga ang sinugdanan kay ang Dios man wa may di man si Maria makaingon nga ang Dios ba he exists naman good before or ni Maria. Motubag na ko. Kana magong doktrina namo nga si Santa Maria inahan sa Dios. Kanang Dios nga naa dinha nga asa sa nahimong inahan kato ng Dios nga nahimong tao. San Juan kapitulo 1 bersikulo 1, sa sinugdan mo ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. 14, ug ang pulong nahimong tao. Kinsa nga pulong? Ang Dios. So, sa dihang nahimo siyang tao, naagid siya inahan. Suma pa ni San Pablo, Galacia 4:4. Nahitabo siya nga ni puyo sa tawhanong inahan. So, kanang inahan nga diin asa sa ni puyo, iyan ang mama. Ano man, kinahimo man siyang inahan. Nahimo man siyang tawag anang anak, anang bayhana. Kinahimo man siyang tao. So, iya ginang mama. Imposible man na auntie yung tawag anak. Next question. So sa to pa naa po day kung nainahan sa Dios. So kinsa man po'y gigikanan ni Maria? Balikon nako ba? Akong tubag katong nahimong tao. Nahimong tao ba? Diyos ba nga nahimong tao ba? Kisa majiuna si Maria o si Jesus? Asaman dili ba? In terms of tawag adang iyahang persona nga pagka Diyos unas Kristo, pero kabubuton niya nga mahimo siyang tao. Sa pagkatao unas Maria. Diba? Pero ang nahimong tao, dili to tao-tao lang, kung dili Diyos to. Ang nahimong tao. Dili to Diyos to nahimong tao di ay. So kisa may labaw di ay? Si Maria o si Jesus? Sa pagkainahan, labaw gid si Maria, kainahan man siya. Pero sa tawag anang kinaiya nga pagka Diyos, di mo labaw Santa Maria kay subject man ang mahal nga Birhen Maria sa Diyos. So, tawag nga nahimong tao gani, nahimong tao ba, nahimong tao. Mo gani. Dapat ang tawag ni Maria inahan ni Jesus nga sa tao. Kisa man na si Jesus. Kisa man na si Jesus, di na Diyos. Ka nga si Jesus labaw ni si Maria. Ayo ba? Kisa man na si Jesus, di na Diyos. Kisa man ang Kristohan na, di na Diyos na. Si Jesus ang Ginoo, ang tao. Diba? Kanang Jesus ni Ginoo ba? Diyos na dili. Ang Kristo.
Diyos dili. Dios nga nagpakatao. Oh, naaraman din na dyan. Dali. So, inang sa Diyos. Kay mo na ang Diyos ka na himong tao. Mo gani kisa gani alang Naaraman din na. Naaraman din na. Di ay, masupak mo ginahan sa Diyos. Dili ang pagka kanang gitawag ba nga si Jesus na himong Dios nga na himong tawo. Ang ako bag ngano mang tawgon siya nga inahan sa Dios. Si Maria nga di labaw. Migo. Wa may labawan. Wa may labawan Dios. Di ba? Gitubag naman ta. Labaw ba? Di ba? Lagi. Nabay mo labaw sa Dios. Diba? Nabay mo labaw sa Dios. Oo. Nabay Mutubag mo. ko. Okay. Di mo mutubag ko. Sige, mutubag ko ha. Remember nga ang Diyos nga among gituuhan mapaubsanon. Di ba? Filipos kapitulo 2 bersikulo 5. Gipakaubos niya ang iyang kaugalingon, di ba? Oh, di ba? So, kay gipakaubos man iyang kaugalingon, gilabaw niya sa diyang gipakaubos niya ang kaugalingon. Di ba? Karon, kay gipakaubos man niya ang kaugalingon, so natawo siya sa usa ka katawhan ng inahan. Kinsa man ang siya? Ang Diyos nga nahimong tao. So katong tawag anang inahan nga diin asa sa gibuntis, asa siya tawag anang nagpuyo sulod sa siyam ka bulan, ang naasunod sa iyang tiyan, Diyos to nga nahimong tao. Paggawas, Diyos to nga nahimong tao. Pagdako, mautong Diyos nga nahimong tao. Kinsa may mama ato? Katong Diyos nga nahimong tao. Isa man. Sa tawanan sa tawanan ni Jesus. Lagi ba? Dili persona na. Dili magundo ka persona, gilahi man imong pagkatao ug tawag ng pagka-Dios. Isa ra na ka persona. Isa ra na ka person nang gibuntis ni Santa Maria, dili na duha ka persona. Kaya para imo mo sa pagkatao inahan lang dili. Persona ang gibuntis. Dili tawag anang kinaiya ra. Di kay inyo mong gipamuka nga labaw si Maria ni Jesus. Inahimo ganing inahan. Dios man ka si Jesus. Lagi ba? Asa man ka nakakita nga ang tawag mabuto nagpakaubos siya sa iyang kaugalingon. Nahimo magani sa ilalom sa balaod. Di ba? Di ba Dios si Jesus? Oo. Dios si Dios Jesus. na nahimong na ilalom sa balaod kay kagustuhan niya nga mahimo nga mamailalom sa balaod. Pero Dios lagi siya. Diyos oy. Diyos. So dili 100%. si Maria di man sa Dios. Di man Dios si Maria. Pero nagpailalom sa sabahal nga Birhen Maria kay iya hamang inahan. Labaw din nasa Dios. Pagkainahan labaw siya. Ha? So di man sa Dios. Kanos aman? Kanong nahimo man laging tao gani. No gaya pud di mo kasabot. Nahimo ganing tao. Aha. Ano yan? Nahimo ganing tao. Asa man nakakita bi nga ang tawag ining ang anak nahimong labaw sa inahan. Ikaw na ningo na. Dili ba ayaw dili ta tawag ana nga ato ang kuan ba ang tawag ana ato ang pagka-pilosopo ba dili ato ang bantayan nga ang gibuntis sa mahal na birhen maoto ang ikaduhang persona sa Dios, di ba? Ikaduhang persona sa Dios. Pagkauman katong iyang gibuntis Dios to. Kisa man nagbuntis Santa Maria, labaw day tong iyang gibuntis sa iyang nagbuntis isip sa relasyon isip inahan ka na. Dili oy. So nahimo mabot lagi pagkaubos ang iyang kaugalingon. Ilalom sa balaod sa tao. So tao lagi. Sa diyang nahimo isang tao, nilabaw ang balaod niya pero nagpabilin siya nga Dios. Di ba? Ang Dios kaysa may labaw. Si Maria tawo lagi ba? Sa relasyon nila isip inahan ug anak, labaw ang inahan. Okay. Okay. Okay kayo? So, dili. Kung mingon mong si Maria inahan sa Dios, so inyong gipasabot nga labaw ang inahan, di ba? Kaya wa may anak na mo labaw sa inahan. Normal gina. Ngano man kinahimo og siyang anak. So sato pa. Anak sa dihan nahimo isang tao naa si relasyon sa iyang mama isip iyang inahan. So sato pa. I-question si Kristo, di ba? Imong i-question si Kristo nga tawag ining kuan. Ayaw i-question kay nahimo gyud siyang anak si Birhen. Wala lagi anak siya sa Dios. So nailalom siya. So nailalom sa panggamas mahal nga Birhen. Anak siya sa Dios, tama. So kanang anak sa Dios nga Dios, nagibuntis mahal nga Birhen, labaw siya sa Birhen o dili? Based sa relasyon. Yung pagka-Dios.
Sa iyang pagka-Diyos. Pagka-Diyos, dili man pagka-Diyos ang pagkatao. Persona ang pagkatao, dili pagka-Diyos ang pagkatao. Isa gani si Jesus para ninyo. Na lang persona gani nga Diyos na katila sige balik-balik. Dayon. Lang sige na kung balik-balik ba. Again ha, one word is enough for a wise man. Klaro ba? Ha? Ikaw man ang dili klaro. Nga naman kay imong giusa ang persona na og ang Diyos wrong. Mali. Kaya kapag ka-Diyos, kinaiyaman na as persona. Nakasayop. Diya, nakasayop. Asa man niya gibutang ang inyong pangunahon na anak? Ayaw ilahi ang pagka-Diyos o ang persona. Kay dili pwede nga mawala ang pagka-Diyos sa persona sa biing nga naghupot ang pagka-Diyos. Apil siya sa Godhead. Labaw siya. Nagbasa makaka sa Pilipos 2. Di na magkuan. Putol-putol imong tingog palihog ko. Imo makanggibasa ang Putol imong tingog palihog ko. Be. Imo makanggibasa. Saan? Imo makanggibasa ang Pilipos 2. Gibasa mo gyud anak ko. Oo niya. Sige. Basta may nabutang din sa Pilipos 2:5 be. Sige daw. 2:5 ha. Sige. At ato nang kano na. Sige, palihog daw ko. Para ato aning tawag ining tan-awon. Sige. Akong basahon ang Biblia. Kuan man pabasa palihog. Ningon dire Pilipos 2:5. Ansa? No. Siya Dios. Basta nga version na. Basta nga MBB. version na. Mayong balita. Di ba? Unsa nga version imong gibasa? Kani. Yung balita. Sige. Ang bagong mayong balita siya na. Sige. Basa palihog. Kanang Philippine Bible Society. Ikan. Kani. Ingon dire no. Sige, palihog ko. Ang Pilipos 2:5 sumala sa imong gihatag kanina. Klaro ra kung tingog di amigo? Klaro man klaro. Angay ninyong batunan ang unhuna ang gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Versikulo 6. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Site. Sunod. Sa iyang kagulingong kaugon, gibiyaan niya kining iyang katungod nga himong usa ka elipon. Tawo siya sunod sama kasagarang tao. So, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa krus. 9. Tungod niini gituboy siya sa Dios. Ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. Ug hatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Sa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa babaw sa yuta, ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa imata Dios nga mahal. Anya. Okay. Sa may question dia. Wala. Ako rangi sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 5 nahimo siyang tinuod nga tao. Nahimo mo sa tinuod nga tao na under siya sa balaod sa tao. Unsa may balaod sa tao pag ang usa ka bata mahimugso sa usa ka inahan, ilalom gyud ng bataa sa panggama og responsibilidad sa iyang inahan. Yes, kasabot ko na ilalom siya kining Dios nga nahimong tao, na ilalom siya ni ining maong bayhana nga gitawag og Maria, mo nang inahan siya sa Dios. Kay ang iyang gibuntis mo man ang Dios. Okay, ako